and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. May tinaguan kita kay Mary. Tulad yun. O, baling tao. Ibutang ang imong armas. Ibutang ang imong armas. Oh, Ka Diego? Pasensya ka, Agnes. Wa kay ka na ako maklaro tungod kay mungit-ngit na hapit. Nahibaw ko nga muani si Kamiri nga kuyog ka. Apan din nakita na ko nga mipaingon si Kamiri nga maurang usa. Mao nga nanagan ako. Simba ko. May hilom nga mga kaaway nga maabot. Ug maatol nga anhi din sila agi. Usa may daganan sa sama ni Kamiri. Di ba? Ipaubos na imong armas, Ka Diego. Dili ko kaaway, nga hilom ka ang miabot. Anak ka pa paghihapon diha? Doon na kami ni Kamiri nga maligot sa sapa. Kung makapasalig mo, nga luwas mo duha din eh. Balik nila sa kampo, kauban. Hinaot pa unta, nga wa ka magduda og dautan ako. Hinaot pa unta. Nakaw na. Hinaot pa unta. Huwag daotang pagduda si Agnes nga rin ako. Sayod kitang tanan nga mga revolusyonaryo puno sa mga buluhaton alang sa katawang ulipon ug dinawdaw. Pinadakaadlaw na kalabay ug sa gunson ang pagbansay-bansay sa mga bag-ong mga mapulang manggugubat. Ang kalapoy ug kakapoy. Ang kahago ug halos na ikabugto sa itong giinhawa. Apan kining tanan, atong gidawat ug puno sa pagpahiyong. Kay alang man kining tanan sa mga igsoong Pilipino nga ulipon sa pagpanlupig. Ulipon sa pagpahimos sa mga mapahimuslanon ug madaog-daogon. Dili lang kay sa atong nasod, apan sa kinatibuk ang kalibutan. Tungod kay giharian man ug buot manduan sa mga yawanong tumong sa mga imperialista, kapitalista o feudal na sistema sa pagkamahanan. Bosa way hunong, way pahuway nga pakigbisugan ang naghari nga hutong sa pipila, batok karatong mga tinawdaw, apan mao'y labing daghan nga sumuabot nga mga adlaw. Balihon ang dalanaon, inay ang pilalamang kapudyot mo'y miulipon o mimando karatong daghan. Kita ug kita ragayon. Kita ug kita ragayon unya nga mao'y baga kaayong daghan ang magmando sa mga tiyutay nga mga yawanon. Balik-balik ko na ito kini sa pagsilsil nganhi sa ato mga rahuna ug kasing-kasing. O tungod nining baruganan ug sa maong ideolohiya ug sa maong doktrina, gihipos ang ato mga kusog ug kaisog aron karon ang isong ug iabanti ang gubat sa katawhan ug humani mao ang mapula natong kadaugan. Ug tungod niini mataghagtok sa tanan ug matagpitik sa pulso sa atong kinabuhi. Aduna kitay mga tahas sa usag-usa. Si Karodi, Kaberi, Kasibio, Kajunas, Caroldan, mao'y magpantay sa palibot. Samtang si Ka Agnes, mag-lecture sa mapula nga edukasyon sa revolusyon sa mga masa sa Baryo Tisa. Sila si Katerio, Kajinki, Kabasil, Kajuni, mag-follow up gihapon sa mga kawatan o mga hayop sa Baryo Magtulo.
Ka, Diego. Oh, Kamiri. Kumusta yung gabi eh? Mapula ang akong gabi, Kamiri. Basta mangutana ka. Ayaw na pangutana kay ikaw mismo na hibaw nga nung kulatahon ta ka. Gusto na! Gusto na! Patutulog, Kamiri! Gusto na! Patulogan eh! Uy, kinakong kamot! Uy! Patuo, palihog! Mupatuo ka na? Mawautas mga kauban ko. Bakit anta? Nga ingon ani nga itong sistema ka kauban. Di lagi ka makabuhi. Dili ka makatangtang sa ako mga kamot nga nagpugong nimo. Kung ang bahin dito sa sapang imong nasukan ako, mag-istorya ta. Kadako kayong sayop kung daotan ka kurahuna na ako. Tungod ka dili ko gusto nga may daotan may tabo nimo, Mary. Buhiin ako, Rudy. Siguro ka? Buhi ko kay magsulti ta. Ano ba? Kinalang ikay mo nagsulti. Oo. Mangutana ba na ako kay higol ako motubag? Kung dili ka kontento sa akong tubag o katarungan, ay lagi gamit sa imong kusog. Itaral ko sa hukmanas katawhan. Agreed? Unsay gibuhat nimo samtang naligo ko. Oh, matod nimo kaganina nako nga maligo mo si Agnes sa sapa. Apan nalantawan nako nga ikaw rag usa nga midulhog sa sapa. Miuna ko ni Agnes. Nagsabot ning duha nga moapas lang sa nako. Wa ko mahibaw ana. Unsa may labot nimo pahibawon ka? Kauban ko nimo, kauban ka nako. Kauban kitang tanan dinhi. Musa, angay lagid nga maghibaw anay. Gisundan ta ka, kanabalaka ko. Kay ikaw rang usa si Bakuroy. Doon ay mga kaaway nga dito mo agi sa sapa. Ug maatlan kanila nga mao rang usa. Usa may mahitabo. Maulagway ba nimo unsay mahitabo? Unsay imong nakita dito sa sapa? Ikaw mo'y nakita nako sa sapa. Ang buot akong ipasabot, unsay imong nakita nga rin ako. Oh, ang buhaton gud sa usa ka tawo sa dayon na niyang kaligo. Unsa lagi klaruha? Oh, kuan gud Klaruha lagi unsa? Gihukas gud nimo ang gisulod nimong duster. Imo gid akong kitanaw. Oh. Mag-unsa man di ka kung magbantay ka sa imong kauban sa revolusyon. Maglingaw-lingaw di ka. Pero minimo siyang tanahon. Kaya imo sige bantayan. Nakakita ka nga na ko'y sapot. Ay, maotrasan kaayo kung moingon ko nga wa ko makakita kay milingaw ko. Kaysa ako nang gikaingon nimo, may magbantay ba di nga mulingaw sa iyang gibantayan? Nakakita gid ay ka. Sinaya ng tingog nimo. Nakakita gid ay ka sa kulawas. Maotra lang sige kaayo kung moingon ko nga wa ko makakita. Nakakita gid ay ka. Lisura ba nimo pasabton? Sige, balik pangutana. Unsa may imong kibati? Dili daotan. Unsa lagi ati mo? Hinayar lagi nag imo tingog. Ang imong kibati. Miingon ko, doon na kay tinaguan. Ano sa matawag ko eh? Para ka na. Unsay para ka na? Naidaghan na sa mga kadagatan oy. Kanaganing uban diha mura lag gitaptapan. Ang imo pa ka ha? Ngano? Di ba sa? Ang loyo raman nimo ako nakita. Nagpanti ka man sab. Wa ko'y daotang huna-huna, Mary. Mo di tinuod. Tungod kay, unsab na imong pag-ila sa mga kauban sa revolusyon. Gawas pa na. Disiplinado kami mga kalakinan sa revolusyon. Ilabi na nga to sa mga babae sa revolusyon. Dili mahitabo. Nga nag-imagine kong daotan diha ni mo, Mary. Nga naman ulitawhan ta ka. Unsa ka to? Usbon ko. Oh, Mary. Kung doon na ko'y huna-huna nimo, nga nung daig mangulitaw ko nimo. Sultihan ka na kung nakagusto ko nimo. Nga nung daig mo prangka ko. Kaysa magbaton kong daotang huna-huna. Karon, sa may ikasulti nimo. Ha? Mary? Uy, milakaw man.
talikod-talikod magugko niya. Wa ko mahibawang gibiyaan ako. Suon-suon na sa kukusalidan nila Edgar Mortis o Vilma. Muna ka na. Ano pag sigig bagulbol? Nagkasulti naman ka mo. Imo di ang gisong. Kuan ko no, bi. Istoryahe ko no ta burgis nga istorya, bi. Kana bang, imagine na to nga dili ta revolusyonaryo. Kana bang normal ang atong kinabuhi og dili ta mga NPA. Okay. Unsay bot nimong ipasabot, day? Na ako'y ipangutanan nimo, day. Unsa man, day? May kaibog ka ni Rodin, no? Oh! Shit! Pasyet-syet ka. May mag-angaya. Pero, may gusto ka ni Rodin. Pogi, no? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!